Bisan kanus ang higayon, higala, igsuon wala ka pasagdi sa Ginoo. Walay panahon nga wala kanya paminawa. Walay panahon nga wala kanya tubaga. Dilibot pasabot nga wala kanya tubaga. Nga wa pa maabot ang imong gipangandoy karon. Nagpasabot ka na nga adunay proseso sa imuhang pag-ampo diha sa Ginoo. Nagisgot kitag pagtuo karon. Kana kay gituhuan nimo nga ang Dios magahatag sa imuhang gipangandoy. Unaha siya, nagaingon siya sa iyang pulong, Matthew 6:33. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Magahatag siya, igadugang ang tanan nga naa diha sa kamot sa Dios. Unaha lang siya. Mo ka na ang gitinguha sa atong buhi nga Dios, igsuon higala nga siya ang ma-honor sa atong kinabuhi. Bisang unsang panahon, bisag asa pata ug unsa ang atong buhaton, igsuon higala. Una-una to ang pagpasidungog sa atong buhi nga Dios, tungod kinabuhi ta tungod sa iyahang pag-antos dito sa cross. Nakapatutag kagawasan. Praise the Lord. Nakapatutag kapasayloan sa atong mga sala.